Okay. Um, Before anything else, my name is Burns. I'm a content creator from Cagayan de Oro. And welcome to another video. Ano lang, mag-share lang ko kung sa mga latest updates about sa kuha because kung makita ninyo sa akong YouTube channel, dugi na kay kula ka update yun. Actually, na-inspire kay ko ni friend Rigel sa yung latest video. So, I think ako po ni siyang himuon kaya para po mag-update na lang po ko sa akong mga kaila. So, the reason why I'm making this video, it's because ako lang i-share kung sa mga nahitabo lately sa kuha. Kaloy sa Ginoo, baskog banta, kaloy sa Ginoo nga napakus nata sa mayong kahimtang, and I just wanna remind everyone to please take good care of yourselves, stay at home, stay healthy, and please continue to pray for our frontliners. So, ang frontliners, dili lang kay para sa nagtrabaho sa hospital, pero kato po mga mga tao nga gagawas pirmi para lang ginaprotektahan ta sa tong welfare, and kato mga tao po yung nagtrabaho para sa pag-supply sa itong mga groceries and tanan. So, you know, kung kinsa na inyong pag-ampuan. So, kung napansin ninyo, dugi na kayo wala ka-upload sa YouTube yun. It's because, actually, not kayo gusto i-upload sa YouTube, pero, wala pa ko i-approval. So, dilisan ako siya i-upload yun. Pero, human ako sa edit. And then, kanina lang tayo put nga video. By the time our government declared lockdown sa NCR, wala ko na-expect nga muabot siya sa Cagayan de Oro nga effect. Kay namugi mga, you know na, mga cases, na mga PUIs, PUMs, akbalo lang guys. So, by the time nga nag-declare ang Cagayan de Oro og community quarantine, daghang kinanulod sa akong utok yun. Una, ang pinakauna gid is ang safety and security sa akong parents, because I have elderly parents. They're over 60. Ako nanay mag-71, akong tatay 60 plus. And ako asmahon ko. So, mura ba gid ang mga vulnerable, katong mga immunocompromised individuals. And mo to pinakauna nga concern, like how will I deal myself with this kind of situation, and how should I deal sa akong situation nga mag-provide sa akong parents at the same time unsa kay may tabo sa kuha kay mahunong biya ang mga trabaho. So mo na akong ikaduha nga reason yun ang trabaho. So una akong parents, akong family members, and then ikaduha din akong trabaho. And aside sa akong trabaho, akong mga hostings, akong mga sidelines. Kay kaloy sa Ginoo, nabiyag yung mga hosting gigs and all. So, worried ko, it's because nabiyag yung mga obligasyon sa kinabuhi baya. Like, we need to take good care of our parents, grocery nila, mga supplementation, maintenance, and then ako po sa ato mga personal nga mga panginahanglan such as tubig, kuryente sa balay, telephone bills, postpaid bills, usa pa rin yung matawag ninyo diha. You know what? Nag-ask ko favor sa akong some of my friends ba na just in case nga maglisod ko, mangupangin ko sa ilang yun. Funny kayo kay I know nga impulsive kayo ang akong ibuhat yun sa, or nag-communicate ko sa other friends nga please don't forget about me, kung mga hinanglan kong tabang sa inyo, pautang ako sa bakaha. Nadagan, as in, you know what, dagan kinanulod sa utok yun, like I need to strategize because kaning experience kabulogi ko nga maglisod yun ang tanan yun. So moto siya like for the first 2 to 3 weeks after the quarantine or pag declare sa quarantine, like
grabe, di kayo katarong tulog. Hantod karon gani law pag gani kayo mata gani kayo. Like I'm sorry I touched my face. Pero sige lang, magulam sa ko naligo. So grabe, naguul gid kaayo ko, like I need to strategize. Kailangan ako mabuhi akong parents, kailangan ko makahatag, makashare ko sa akong pamilya. Daghang pa kay kong bayro noon. You know, typical nga trabahante na yung mga bayro noon. So, buto siya. Ma-remember pag ako one time na niadto ko sa isa ka pickup center for a product. And then, all of a sudden, I was able to share my sentiments, my worries, my anxieties. Naghilak lang akong kalit ba? Okay, maluwi ko sa ako mga kauban sa trabaho. I'll gonna miss them for quite some time. Kay kabalugi ko matawag-taoran pa ni siya. As in, you know what guys? Grabe. Daghan kay nanulog sa akong utok yun. Unsa ka no kung ano ko'y kwarta, usa ka no kung simba ko ni may nganis. Kanang kasi, you know what? Praning. As in, paranoia, yun. Like, grabe, praning ko for the past few weeks, yun. But you know what? By the time I shared my emotions or sentiments sa akong parents, like, akong doha ka igsoon mong gudis, wala. Akong brother nasa abroad and my other brothers in Cebu. So, ang nabili sa balay is ako o akong tatay. Huwag ako nanay. So, kami ratulo. So, ako silang itawag. Anak ko sila nga. Karon nga naman nga sitwasyon. Magsabot sa gitatanan. So, nagsabot mi tulo. Like, emotional kay ko. I was able to share my sentiments sa ilaha. Naghilak ko pag ko sila tubangan. Ano pag ko nga. Nag-grocery na ako para sa house, so I won't be doing the grocery for the next 2 to 3 weeks. Okay, mo lagi, kailangan ta magtipid. And, ang nakanindot po is, nasabtan ko nila. You know what guys, sa karon nga mga panahon bitaw, kani nga nitabo ni sila sa kalibutan karon, like, wala na gid tay lain duulan pa kun dili atog yung mga pamilya. Like, isa ginasa ko na akong realization yun, like, walay kwenta tong mga char-char, mga friendship or different kinds of relationships that you have in our lives. Like, at the end of the day, pamilya ra gyud ang atong duulan. Pamilya ra gyud ang magtinabanga gyud. So kadto, after pouring all my sentiments or ako mga worries, concerns, ako nanay naingon siya nga magampo lang gyud ta ani nga mahuman ni siya. You know what guys? After sharing all my sentiments, after sa akong pag-ampo, nawala gyud ako mga worries. Nawala akong worries, anxieties, tanan nga akong gibati gyud nga bugat sa akong kasing-kasing and all. Like, ako lang yung gilift, tanan sa Ginoo gyud ang ako mga worries gyud sa kinabuhi gyud. And I need to accept gyud na dili lang ako ang naguul, dili lang ako ang nahadlok, dili lang ako ang praning, kundi kitang tanan sa kalibutan karon. So right after that, pinaagi sa kahayag sa Ginoo, sa giingon sa akong parents, sa akong nanay especially, like narang-arang na gid ang gibati gid guys. Like, in fairness, tarong nga tagtulog. Ano lang yun, salig lang yun, o bagampo lang yun, taan yun, like, munang wala kay ko'y spark nga maghimo kong videos lately, except lang atong mga 4-piece nga video, katong mga ayuda gikas gobyerno. I'm so sorry kung nayuban nga wala iganahan adto. Pero yeah, kaga TikTok lang ko, pero kanag yung pang YouTube content bitaw yun nga content murag wala gid ko yung mga upload yun kay mo lagi nadala ko sa emotions. Pero this time I need to acknowledge that dili lang ako ang naglison yun, so kitang tanan. So I hope lang gid guys na with this nga akong gi-share sa inyo ha, I hope nga namoy matun-an
nga wala man gid mabuhat yun. This is beyond our control. Like ato lang yung dawaton gid ang kamaturan gid nga wala gid mabuhat ani. Kundi ang Ginoo ra gid nakabaloan ni gid. So the government is doing their best. So kita po, we should do our best also to protect our loved ones, to protect ourselves. So please stay at home. Precautionary measures lang yun, and let's just continue to pray lang yun. Ako guys, hoping bigid ko and praying na everything will be just fine in God's perfect time. Hadlok kay ba? Pero sige lang, makaya lagi nato ni. And please don't forget to remind your relatives and friends to please stay at home. We have to flatten the curve kay gosh, taas na gid ang cases sa Pilipinas, no? Like I hope mauman na ni siya. I just like to say hi to my coworkers sa Giordano. Amping mo diha, and I missed you so much, guys. I missed working with you. I missed everyone. And also, I would like to greet all my friends in the NCR and Visayas and Mindanao areas. So, that's it, guys. No big deal akong ginabuhat sa balay, no, like kaon. Eat moderately lang yun. And then tulog, rest lang yun ta. This is the best time for us to recover sa itong mga pila ka kulang og tulog na mga days. And kaon, tulog, limpyo, Netflix, palimpyo sa balay, palimpyo sa gawas sa balay, grocery pag kailangan lang. Murang yun usually akong gabuhaton yun. So not so much. Typical. Pero workout, siguro limpyo lang sa balay akong gabuhaton yun para ako workout ko. Mura to. I just wanna nag-share lang ko. And I hope guys na tabangan ko ninyong ampo. Mahuman na siya. So that's it. Mas inspired na ako karon. Mag-imo ko contents kay natouch lang ko sa mga nag-message nga na-inspire sila, and then nag-message nga nalingaw sila. So yeah, I'm more inspired now, and padayon lang kita aning atong pangapag-ampo og precautionary measures, and then this too shall pass. So ingat mo diha, guys, and ingat ang tanan dire, and hope to see you around very soon. Like I'm looking forward for more vacations. You know what, guys? Isa sa mga realization ako is I need to have additional skills. Yun. Okay, para mas mulambo pa kita sa itong gabuhaton. Okay. Oh, sus, grabe. Dengan kayo na-realize mga what if walay trabaho o say buhaton nimo nga productive gyapon ka. So kailangan gid ta mangita og paagi. You know what? Kani nga mga panahon dili ni siya angay ikasuko sa Ginoo. This is the best time for us to be more creative. This is the best time for us to be more reflective sa atong day-to-day life or lives. Dapat mas madiskarte pagitagyod. Ako, you know what, guys? Sa naitabo karon, gusto na gud ko mag-farming. Gusto to, okay, yuta. Pero sige lang. Makatuon lagi ko sa mga angay na kutunan ng mga additional skills. So, inspired ko. Thank you so much, Rigel, for inspiring me. You know what? Because of his quarantine na video, na-inspired ko siyang gingon. So, yeah, that's it. Amping mo diha, guys. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. That's Burns J. And also, you can follow me sa akong Instagram account, BurnsJ_. And then, sa akong FB page, kung ito wala pa naka-like, palawig na kong like kung ganahan mo. And Burns J gihapon. So that's it.
amping mo diha and hope to see you around very, very, very soon. Padayon lang kita ani, ha?